Kanang gingon din ha mga igsuon ko nga diya sa Marcos 13:32. Apan nahatungod ni anang adlaw ug takna walay kinsa nga nahibalo bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan ang anak kundi ang amahan lamang. But pasabot diha di mga igsuon nga wala makahibalo ang anak, bisan pa ang mga anghel wala kabalo sa pagbalik sa anak sa tao kundi ang amahan lamang. Ang pangutana nato diha, kung amahan man ka si Jesus, nga nung nagsulti man siya nga wala siya makabalo sa pagbalik sa anak sa tao. Una mga igsuon ko, ang mobalik anak sa tao. Kinsa man ning anak sa tao? Wala ilain si Jesus Christ. So kung moingon ka dinha nga wala siya kabalo nga sa iyang pagbalik, murag di siguro ta makatuo mga igsuon nga wala siya kabalo sa takna sa iyang pagbalik. Tungod kay siya raman pod ang mobalik. Ang iya lang din ha mga igsoon ko nga dili niya pwedeng isulti kung kanus ang mobalik, tungod kay dili niya pahibaloon ang mga tao sa iyang takna sa pagbalik. Sabton ra gid nato ang moabot ang anak sa tao. Kinsa man ang anak sa tao? Si Jesus. Karon imposible nga wala siya makabalo sa iyang pagbalik nga siya raman pod ang mobalik. Kining anak sa tao, si Jesus ni ang mobalik. So imposible nga wala siya kabalo. Pero nganong wala man niya isulti, nganong nagsulti man siya nga wala siya kabalo, tungod kay dili niya gyud pabalon ang mga tao sa iyang pagbalik. Tungod kay iyang gisulti na din ha sa unang mga pagwali niya nga ang iyang pagbalik daw sama sa kawatan nga walay nakahibalo. Di pwede na niyang isulti tungod kay confidential na siya nga mga butang mga igsuon ko, kundili ang amahan lamang ang pwedeng makasulti niya, ang nakabalo niya na.